Kaya ako problema lahi sa nis ubang mga tao nagpada silang problema na ninyong tulumanon. Kayong uban diha, problema sa ilang laing tao o ilang higala, ang buot nilang patabangan, ang uban diha, magpatambag sa problema sa ilang anak, sa ilang amahan, sa ilang inahan, o dili, ba sa ilang asawa, ba na, pero kining ako lahi ni, problema nis kong kugalingon, umuot ko ninyo, tabagan ko ninyo. Be, kini ko akong pagkatapulan akong trabaho ba, mao ni akong problema. Di magutay ko ganahan mo trabaho, madi ko ganahan mga mo. Aron niya sabtan ko ninyo, sugton ako ani ang tanan ing nani ay. Ay, puya ning drive sikat oy. Oh, naunsa, mo imong gusto nga di ka mga mo. Kanang mag-drive kag sika, di ba? Wa man kay amo ana, okay kay na. Sa imo namang gusto kung ano sa kaorasan mo drive ug dili ka mo drive. Nya, naunsa man na, dako kag kitas imong pag-drive ana. Nindot na. Gamera. Maayo na. Hindi lagi maayo lagi. Mandaran mo tas ubang mo pasayro pasul gusto karan nilang lapok pag yung kayo na ibaong pag yung tindak tayo dagko pag yung ibaong saan. Ay, nagtrabaho ka na sa hardware, isip helper sa driver, nga tighatod sa i-deliver. Niundang ka kay kapoy, kay sigihan kag mandar. Unya karon nag-drive kag sikad, reklamo na sa di ay ka. Reklamo ko. Sa may gusto, gid ay ni mo. Oh, tabla ra man doon natay. Mumandar na tong amo gyapon. Pasahero mabaton sa ilang tugaran. Sugoon kita adto dito, ihunong ko dito. Suotol pag yung kayo. Oo nga, magunaw na ako kung sa'y maayog yung pangratahan taon. Kanawa tayo mo ba? Nya, dali ra ta mga kwarta. Nahon na akong maayog eh. Mo ba pre? Naktak day trabante yung trabahoanan? O naapil kag taktak? Oo, pre. Mao nangita ko laing kasudlang trabaho, pre. Bino mo pre ako pre. Hindi ko ganahan mo itay trabaho eh. Bati ka na doon natin amo. Pag-unahon na diya, pre, nga makakwarta nga way amo. Kaya ka na mo yatong buhaton. Oh, times. Pre. Di maayo, mo kabaong kam kanta, pre. Ang kanta? Oo. Hindot sa kong gamay tingog. Tumaon sa kong kanta gamay. Hay, maayo, pre. Nakitang duha, panay guntab sa asa. Masa sa lugar kay kanang pagpanganta, o may amo na. Ha? Pag panaygon, o may amo. Bitaw sa? Di sige, naigot sa pre. Problema, watay sista. Sayo na na, ang akong tiyo, doon na may sista. Huwag mo niya gamita. Ha? Unya, magkamao mong muduyog sista. Ako kaon, paano ko sista sa akong tiyo. Unya, mag-practice na yung kanta. Sige, pre. Kinida. Ang tanghun-hun na ani. Mga ni pangwarta mo. Tayo mo. Dali pag ikitang kwarta. Di pa tamandaran ng tao. Pabida. Kaya kuhaan sista dito ka. Sige na, kayo practice na. Tuto sa mo practice ha. Pabuto di ka dito, pre. Bye, pre. Unsa? Manaygon mong duha ni Paridigoy? Oo, day. Kini ka mong panaygo na mo, day. Mga ni pangwarta nga. Pinaka the best. Watay amo. Way mandar na to. Time pa sa ha. Nga nagutang manaygon man mo karong panahon na, karong buwan na, nga layo pa man kayong Pasko. Bisan buwan sa bre. Buwan sa bre, di ba? Buwan sa bre? Oo, ano mga magsugod bre, na? diba? Ana magsugod gani. Oo. Ana na mo manaygon anang mga musud ng mga buwan na, kanang dunay bre. Kanang September, Oktubre, November, Desembre, mao nang buwan nang ating sugod panaygon, dunay bre ang katapusan. Anya karon wa pa man. Kanang abre. Abre, Abre, good. lahi na. Florida. Still ni mo de. Ay, kadaghan yung naigo diya daan kita na to ha. Siguro sa oras sa buwan na. Pwede ka naigo, basta kwarta lang ka. Mabahala man duha oy, basta para nako kiwaw gid kaayo nga manaygon ang tawo nga wa pay bre nga buwan. Pre! Diyan, pre! May daw akong sista, pre! Ay, nanas mo naigo eh. Dali, pre, dali, dayo na rin, pre. Aray na practice ka na sa taas. Di may dayo na, pre. Dali! Sa panihid ako marugwa, gitaon mo yun akong asawa, taon sa akong nahunahunaan. Panahunaan naman predigo yung manaygon mi. Pero wala yun siya maglangas, kaya di magin sa kumapapugong. Sa akong mga hunahunang nga mga kwarta, migway amo. Mauto na practice, dahil may taon og kantang duha. Pasahe ko, pre, ha? Pasahe. Okay. Hindi. Ang sa'yo kataon na to, pre. Na matay si Usting Panday, gilubong sa yutang banto, naguol iyang asawa, kay si Istong wa na mulihok. Oh, Ritiban! I miss you, Ritiban. I miss you. Okay kayo, pre. Okay kayo. Okay, kita, pre. Ikaw, Maripina, ha?
Unsa pa mina katidungog mo duka, may kanta si Kwan, Nunoy. Saman. Sama okay ka? Okay kasi ang kanta? Okay ra ba ya? Pero sa ako nang giingon, murag dili maron buwan in town sa tigpanaygon. Uy, basi na lang, basi ko'y muhatag ninyo kung manaygon mo. O doon naman oy. Wa may pili ang buwan mo naigon ta. Sigurado juga ka, pre, nga dunay muhatag ninyo. Ay doon na lang naman. Ha? Ang uban ka nila mga tao ha? Dala man na sila sobre, iparhatag nila sa balay. Doon na po yung uban niya, magdag sobre, ikaw lang itunog, di mo tingog. Kaning amo pa nga, magkanta gini, in person, live yung mga. Oh, di ba? Ba, Prinoy? Kaning, dahil pinataka mo lang yung mo dahil. Ay lang yun may disarage, God. Ako pa ikaw, no? Uba lang kang pre, kung ikaw sa sayaw. Di lang ko. Kamu lang. Sa sayaw ka, oy! Kamu na lang kung gusto mo. Nang pre. Ligo-ligo ta sa atin sa... Ubay na ito kita, pre. Ubay ba? Mao ba? Ligo sa tayo bebe. Ligo sa tayo kay kuan kanang kining ato pre nindot nga pangwarta pre. Patay amo di ba? Kwarta manganta. Kwarta riyon. Dali as kwarta. Asa ba ito, ipon na to atong kita, pre. Katong nasimbol sa ba, ipon na to. Aron, mauli dito sa ato. Okay. Saban, bahin na to na to, pre. Oo, ato to sa ilawom sa punuan sa magtalisay, pre. Kana. Ato na to ipon na ato kita. Ta. Okay, mas maayo din kay landong-landong dito. Init man dito. Kalingkod na kita ni punuan sa natumba taon nga ka punuan sa kahoy mo talisay. Ngari pre. Kuha na kwarta sa imong sa dali na. Kining niya sa bulsa ha, akong kasunis. Niya din ang kita sa atong pagpanaykon. Kining niya sa bulsa sa tuo, nawa o sano, rinis tuo na akong kasunis. Wa di labot. O ako man ni daang kwarta. Kinirang niya sa wa na akong bulsa, ni akong kasunis. Mao ni ato ang kita. Yeah, limbawat balibos ilok ang style pre. Pre, daghan mo kita ni mo, giso ni mo diha sa imong sa kartunis kaning atong kita dias tuo dapit ba, ha? Mao na. Balikas pre. O kita dahil ka, pre. Stilan kita kay goy, panikas gud. Aron dito bungkal din ni grupo na to panaikot pre, uli na style mo. Sorry. Kaya pre. Kita dahil kang kami gisuod ko sa tuo na kong bulsa, pre. Stilan. Sige. Apelo na natin iya pag niya sa tuo na kong bulsa, pre. Niya akong kasunis, pre. Okay, pre, ang atong kita, Kila? 862 pesos, pre. Okay. 862. Rumble. Street. Nya, Uldro. Kaya, pre, nawata na imong bayan, pre. 300 pesos ang imong bayan, ha? Okay, pre. Ang dako na niya, kumpati na kanya, pre. Tayo sa pre. Unsay 300 pesos, good. Sa 800 lang daan, way labot anang kapit, 400 itong bahay na to. Nga 300 rin mo ihatag na ko. Bungkal ni panaigo na to, pre. Bungkal ni, pre. Pamati sa, pre. Pasabto ni ka, ha? Ako, yung sista, pre. Unya, ako pag tigduyog, mga dako-dako, ako ang bahin kay sa imo. Maunay sabol na to, pre. Nga to nga, ta. Parihan lang gilidil marong di kulya to nga, yun sa diretsyo. Huwag kong sulti nga, imo rin, ikitigdoyog, ikainsista. Gawas ba, di ba sa imo sista? Sa imo na diyo, nung saan ka, oy? Unya, pre, kaya ako man nagpabaga og naos pagpanghuam sa sista dito na tiyo. Ha? Oo nga, malabaw to gamay ako sa imo, pre. Labaw ginay akong gamay nga. Ako, panunoy, labaw ginay sa imo gamay. Pretty ko, May aling ang awayon taon ko kumpare lagi kay mintaha mo siya sa mong kitas panaygon. Apan giutong ra gyud ako nga akong kalago taon ay. Okay ra. Paubos lang ko. Pag-abot ko sa bahay, inani gisulti sa sawa. Ha? Magsulo ko na lang panaygon? O day. Bida. Ay ayaw perdigoy day. Mintaha man bahin sa mong kitas panaygon. Spokon ra ko 300 kape nang among kita unya. Hatagal lang ko niya 300. Kay iya ko nung sista, siya ko nung tigdoyog. Mas nabaw ko nung iya. Uy, di sa na maayo kang paridigoy, uy. Sige lang, ugma, kung mo anay sir, manghagad na sa gamanaygon mo, ako'y hangyo nga ipatas na lang inyong bahin. Ay lang sa pagdiritsog ingon na magsulo ka, mukanta kang way si sa sista di ay. Oo, okay naman ako. Kataway si sista. Sos, duran mo kaya piwata ka na day. Ayaw, uy, wakay kita anak, kung maunang magsulo kang panaygon nga mukanta kang way si sista. Pabuto na nato nga mobalik si Paridigoy. Ako'y hangyo niya nga ipatas ang inyong bahin sa inyong kita. O, nanay. Naunsa biya taon ng bana ni mo pina
kung mo trabaho lang day siya, kalayo pa biya atong manaigon ka to Pasko, layo pa kay to niya manaigon ka na. Ay, doon na ba sila kita sa nay? 800 kapin ang ilang kita gahapon. Nareklamo lang si Nunoy kay 300 na may gihatag ni Paridigoy niya. Aw, hinuon. Dili sa kanining pagdapig ni Digoy, ha? Ang angay lang gid unta nga dako-dako ang iyang bahin. Kay siya matag-iya sa sista. Unya siya pa'y tigduyog kung manganta na sila. Busa dapat lang nga mas labaw ang bahin ni Digoy kaysa imong bana. Mao ba ana nila nay? Oh, unsa ang tubag nako anang pangutana mo kay okay ra ba ko ha or okay ra ba na? Oo, okay ra gyud. Ug depende na ni Digoy. Kung iyang kuanon iyang Ipatas. Oo, unsa na? Iyang ipatas. Ipatas ang bahin nila. Okay kayo. Pero kung mulabaw ang iya ha, sinunoy nalay pailob. Siya nalay magpailob. So di na lang kumuhang ni Paridigoy day ugma. Pero hangyoon lang ginako nay. Ah, ni anang imong kumpare Nunoy. Di ano, pre? Manaigon na, pre! Ay, porbida ni anang kumpare na kung kasan ay porbida. Day, kay tubang ana day. Kay tubang ana. Yung nga ipatas na mong bahin. Pre! Hindi ka siya musugot. Ay, we, daigon ko ako. Sulo ko panaigon. Ako siya pasakon. Paridigoy, dayon diri pre, sa kadiri sa aspe. Sa di ara kasakanas Paridigoy sa amo Kung asawa nga akong ipatubang niya, mati lang ko sa ilang gipinagsultihan. Nakapanglingo-lingo ko sa gitubag taong Paridigoy sa hangyo sa kong asawa. Itahusog kay tawana. Unya? Paridigoy. Mao ka pre. Mauna, pare. Dili di ko musugot nga magtunga may oy. Mas labaw ginawa ako ang bahin kay saya. Oy, ako ng sista. Ha? Ako pa'y hago duyog. Siya, sa igura man na siya makanta. Ako ang manggod pre, ani manggod di pre, ningon magos Nunoy. Oh, Nga kung di ko nun mo ipatas, ang bahay ninyo, ang inyong kita ba? Ang bahay ninyo, di na lang kuno siya magkikuyog ni mo panaygon, magsulo na lang kuno siya, bahala ko siya isistang gamiton. usingan? Oh, Pre. Mauna pre. Pre, oh noy. naamang ginabuhi pa mo na oh. Usa. Hindi may patas tao ng bahin na to, pre, ha? Bol tayo. Ha? Yahay na. Naigon mo. Ikaw ra niya ako. Naigon sa ako nga ako, ra. Magsulo ko. Bahala ko yung sisa. Pre. Wala pre, makanta ka, uhay sista. Sige. Marao ka lang ko din sa inyo. Makakamukuyog na ako ka manaygon. Bas, magyahay na lang ito. Diya ka na eh. Oh, paraw no. Nang luod. Nibiya nga nagbawag kahi ubos mo pero nagkatawa. Buto niya. Paraw. Ano tao, hiubos siya na ako, nga. Siya nakapabos bahin kita niya. Hiubos siya. Tana ba? Ha? Say Uy, tanan. ka ba? Sa buwan na igon. Ha, di ko nunoy oy. Duwa kay mga anak nga bantayan ako, ipakuyog ko Dili mo. na nanay ka diyo, toy. Naunsa ka kuyog ta, ha? Siguro kung doon lagi mo atag daghan na to, dahil basta kuyog tag duha, dahil, ha? Sige, binang. Ikay sayaw niya ako ikanta. Yato ito bata sila ka. Sa tuwa sa nanay ka. Wagod ay musugot si Digoy nga magpatas ang ilang bahin sa ilang kita panaygon. Wag nay oy. Mao nga ako na lang ubanan si Nunoy sa pagpanaygon nay. Kursunada mas Nunoy nga manaygon. Nya mihangi man siya pakuyugon ko mao nga ako ni ibilin sa inday nimo ha. Uy, di ka mauwaw nga manaygon pina. Nga layo pa man kay itong Pasko. Ay, humanan ng tapika na mo gisgutan nay. Ug kana kay dako man siya kita silang pagpanaygon, nagpasabot na nga doon nagi mohatag. Busa kuyugan ko na lang siya nay ha. Sige nay ato na minay. Kay manaygon na Miss Nunoy. Yung sabi ang taon ng panaygunan nato eh. Wa pa man ni kaabot og 20 piso sa atong kita. Kay kasagaran nga mohatag tag duos raman. Mura man naghatag og batang nanaygon. Mo ikay mala sa nila. Ha? Kabis Digoy, labing minus siya atag tao, 30 pesos. Masagara 50 pesos. Mo ikay mala sa. Badya oy, ako naman hinoy basulo ni mo. Oh, hindi na maglalis. Natatungkol rin bahay nga, doon na lalaki ang nanambos bitada eh. Kanta diya, kanta ta. Kanta diha, ikay kanta. Sir! Kunin mo. Sir, oh! Advance may pamasko sa inyo, sir, ha? Kanta na mo diya! Sige, kanta na ko noy. Bati ang tingutuhan Bati bitaw, sige. Ano ya, sige. Hangyon kong imong pasaylo, ni nga kong pagtugaw kanimo,
tuguti nga ikaw kantahan, panaygon bisag wapay uso, kung mahimo pamatiya, kining kabus na mo nga kanta, uban sa putling paghigugma, nagawag nga awitan ka. Dong, pasok na dong. Ha? Ano, duwatan mo. Kuan Uy, piso? Piso ra gihatag nimo, sir? 14 itong syagi. Piso ray kay... Ita piso naman ang kanta niya. Mukanta ka na kapay ka na ang dunay sista. Bati ka ng kanta nga way sista eh. Sapot mo. Bati ng kanta nga way sista. Oo, may sista, sir. Bato, sir. Ganahan ka bato, iduyog na mo. Batoy, bato ko na ni mo. Ah, Ay, ilan na mo pala ikaw na eh. Kuno mo sista. Bati ka ng kanta nga way sista. Sista ay bati kayo na. sa kawa sa mga asawa, nga piso na tayo ihatag atong among giligunan ng busbitana, ihaggad ko ng pamaulis pinay, kay moral sa may gutom sa gilaay pa ko, gutom kayo. Mao to, nisugot lang sa tao sa mauli, may panggutom na ming duha. Unya, gamay taon kayo mong kita. Mayas kita na to eh. Palagot, pakabot sa gatos. Ay, may bago kumukuyog nimo. Gutom na ba yan niyo eh. Ang itatag tindahan, be. Para nanindagpaan, palitagpaan, og soft drinks, kay gutom na. Dito eh, kita ka ng mas karsada sa nahan. Oh, porlon man na. Danidaghang nagsunod nga mga tao. Oh, yeah, Patay na, ihatod na sa minteryo. sulbad tong kagutom na rin. Klaro kayo nga, gikalp yun na simbahan. Manam ni Sais pare ang patay. Ay, ilam na ilubong ron. Mao gani, yung sabi na si muna huna diha. Tana din, pinastara. Muapil tagkuyog ng mga taong hatod sa lubong. Para mga kaon na ilang pangandang mga snack sa mga taong matod sa lubong. Tana na yun! Muapil tagkuyog ka ng naghatod sa minatay. Nonoy. Abot ka na mo sa minteryo, samot ka kagutom nagtanaw sa giandam lang sa akin. Kay burger man siya paw. Unya, aron dili yun kayo mauwa sa pina nga mukuha sa snack o nga burger o siupaw, inani ang gibuhat ko. Minatay kung maayo tapan sa lungon sa binatay, mihila ko. Ay, nga no, mga taong nga mo magbigi biya taon ba ay. Bago ba yung nakita, pero karoon ng pantay, nagagalit na. Nonoy, suban mo. Tigong, uy, naunsa ka man. Tigong buminahon, uwi na kayo. Ay, pasag din ako. Tikati ko nga ito. Bay! Magkita rin mo sa langit, bay! Magkita rin mo ta! Brad. Di mo na lalaki ang namatay, Brad. Oy, tiguang babae mo na, Brad. Ako nang lola, Brad, namatay. Ingon ko tong bata, bay nga, kanang gipangutanan ako ba nga lalaki nga namatay ko noon iyang papa. Kato tingaling ulang na lubong nga laki, Brad. Hmm? Pero kining ni Aaron, Brad, ako taon ning lola, tiguang babae nito. Ikaw din eh. Tanan nun na ipakauwa ko man lang gito. Tanan nun na mauli ta. Asang wawa lagi sa kong asawa eh. Pero wag yung taon may mauli, paus lamang nga uwal mi. May kuha na yung big burger o siupa taon. Tagsabi ka buo, tagsa akong kikuha usap iya ha. Dawa ka burger na iya ha na yung siupaw. Ang akong asawa, bisag layaw-yaw taon, sa kauwaw taon sa among gibuhat. Pero, harikao lang yung taon siya, gutom kay siya. Pag abot ko sa bahay, pwerte niya yaw-yaw na ko. Pakauwaw ka lang gito sa minteryo, nunuya ka. Ako'y nauwaw ni mo. Uwaw lagi ka, pero puro team sa mga habag burger siupaw. Ikaw na lang ko, kay gutom naman kayo. Nunoy, balik yung pang-apply trabaho ha. Bisag unsa nga trabaho, buhata, sudli, kay trabaho na. Hindi lagi ko na trabaho, eh. Bati ka na doon na tiya mo. Pwes, kung di ka man trabaho, ako'y mangitag trabaho. Ug ikay bantay sa itong mga anak, kagamay pa. Ako'y mangitag trabaho, period. Ikaw, hasulan mo ang bantayan ng bata. Gihim, libang, porbida, ludanon kita. Basta kay ako'y mangita og trabaho. Ug masayo sa buntag, mulakaw ko, mangita ko ka-applyan nga trabaho. Bahalag, May, basta doon ako'y trabaho. Sige. Kay Kuan, ay na dahil balik lang ko trabaho na Mangita ko trabaho. Ako yung ka uma, mangita ko balik trabaho na Bahala na Mao ba? Sa'yo nga milakaw ang bana nimo kay mangitag trabaho? Oo, nay, oy. Ako maghihulog ba nga kung dili siya marabaho, ako'y mulakaw para mangitag trabaho. Ay, naunsa ba yan ang bana nimo? Hay, pagkatapulan na gyud anak niya. Di lagi ko na siya gusto, kadunay mumandar niya. Ang iyang gusto nga, trabaho, kanang wa kuno'y amo. Ay, sos. Istorya na lang na niya, oy. Ing na lang yun nga tapulan na gyud siya. Tapulan nga way sama. Dong, mao pa, dawat ka
makaisip janitor sa usa ka dakong kumpanya. Oh, dahil bida niya eh. Sugod na ba taon ko kung magtrabaho na? Anya? Lay mo kagnahom, murag naguol man ka. Shh, tuloy. Nahibaw ko nga wa ka malipay nga nakasud kapag balik og trabaho. Pero pugsa gid imong kaugalingon nga mantrabaho ha. Tungod kay may pamilya ka, dula tay anak nga nagkinahanglan amahan nga dunay trabaho. Nakasabot ka nonoy? Man, nagsige agi-agi mo bridge bati ara magdaw. Okay. Sila. May hunong sa kuntungod. Sige, kagtutok. Kay manager ni. Mabit akong suko kay ko nga. Tanaw ko nimo. Lagot ko mong tanaw ko nimo. Ano maglakot ka man ako, ha? Ngano? Oh, sabi tungod kay sige kag paso-paso ya bati kay kag naong nga himo pa kag manager. Nya ako kay mahimo manager kay ngaya ko kay gwapo ko. Maayo pag magbaylo la hinuotay. Ikaw may janitor, nya ako'y manager. Ano? Animal, huwag kay bastasan. Huwag tahod. Hoy, undang sa trabaho, ha? Ah. Football ka na. You are fired. Ako football ako? O papa ako sa kong trabaho? Pag gani pagsugo na ko sa trabaho, football man ko. Nalibo ko sa... Nga ano man inaani man eh. Nga ano inaana man ko, nga kung doon ako'y trabaho, tapulan man ko. Gibati ko nga, mag-goal ko, basta doon ako'y trabaho. Gipapa ko sa trabaho, nag-goal pag ko. Unyag wa ko'y trabaho, mag-goal pag ko. Anong inaani man, itarong ba kaning utok na ko, ha? Di ikan taon ko kabuangon, ani? Di ko no. Unsa man kung kamoy sultiyon. Naamaw na ka ako, Nonoy. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito karag-adlaw. Ang atong sender, Ate Pres, mao si Dudong Nonoy. Nunoy. Isuon man ito. Tintoy ba? Aw. Kani si Prinonoy, kaning istorya niya, kang tintoy maning istorya. Ang sangan? Kang tintoy ni katoy isuon ba? Si Prinonoy, pero si Prinonoy lay gada. Nga kana bang tapulan kanang di ganahan bag kapi-kapoy ba? Kapuyan ko an ba? Nya di gusto nga tagan kinyog na si amo, di siya ganahan anak ti Pres. Nga na si amo, na si mo yaw-yaw niya, di siya ganahan anak. Dahil mo mandal niya. Mumandar niya. Mao to ni undang siya kay kanang drive siya gawala bal ni undang. Nanaygon sila. Karon pag panaygon nila ti Pres gamay ra makikita kay buwag sa siya siyang amigo. Kay ang amigo kwarta-kwartam sa kay naong. Kay dako man yung bahin kay sa kunoy doyog yang sista. Mao to nagbuwag siya kanta sila iya asawa gidaan niya. Sila na lang. Sila lang Yaay duha. na. Wa abot 30 pesos lang kita kulutang luoy kayo. Mao to nga ni trabaho kita pagtrabaho siya Ate Pres. Karon pagtrabaho niya, janitor siya. Ang iyang manager sige magpasupaso. Pasupaso ang nalakaw-lakaw niya siya nagmangap. Lagot tigid kay siya. Ano naman? Kay maglagot siya nga iyang manager pasupaso niya siya sige nga. O lagot kay siya. Siya ay siya oy. Hoy ikaw ba? Ay. Balik-balik ko doon niya. Hoy, ikaw ba? Ganin naramig ko ni Idi mo. Tampis ko kikang tinanawan ako. Lagot kayo, manager. Ningon siya nga, bitaw, ribaon ko manager ka din eh. Mabitaw nga ang tanaw ko ni mo, lagot ko ni mo, tanaw ni mo. Anong lagot ba ka? Tako kay bati kikang na. Wa kaya nga mo manager. Ako to tayo may mo manager. Kay gwapo ko ikaw, bati kikang na. Bailo na tayo, ikay dito. Yakoy manager. Limbalagutas manager, tipid siya. Tak-tak na ka. Gitak-tak siya, tipres. Ingot siya. Sus, mo pagili pagsugo na ko. Tak-tak man kung ano ko. Di mo ko ganahan ay amo. Di mo ko ganahan manaran. O sa kani, sakto mo kani akong utok. Awa ka ko mamawan. Magnegosyo siya, iya. Mag-negosyo mo si Kwarta. Manay kapan. Nanay ko nang gali sila. Wadi yung duyog. Uy, wanito ay. Unique sa ni kinaiya tawanan, no? Unique. Tagsaon na kayo. Kuha na, tipres. Uy, bam, ayaw sa ibong resulta ni bam. Ha, anong nag-type pa ka diya? Ang ka di ada ta diri nga naman ka dina. Telefon? Hindi dapat yung sa istorya sa tumbagana, hindi na kinahanglan. Dali, oy, kay dapat pabasahan. Kanang iya ba? Pinapil, kanang o ka na bang nagkuag sa papil, ano ba? Kanang gasunod gini sila sa mga pagtulunan sa script o sa Bible. Mao niya ha, unsay problema ni? Yeah, ali ba? Larga, unsay problema ni? Nay problema niya ba? Gibati ko nga di ko mag-uol og mataktak sa trabaho. Ngano inaani man ka ako? Tarong kanya ako pangisip unsa man ba pe? Kinaiya sa pagdarbaho, di gawas nga dili siya gusto og amo gusto siya og akong buto sabot kung manarbaho ka na kita gulyat na amo gutay gitawag gulyat og kanang limitation to superior. But sabot ba nga ang imong respeto imo yung ipakita ilabi na ngadto sa imong labaw. Siya ang iyahan kinaiya manggod nga kanang
di ko kasabot kay batik kunog na yang isaw kay mao dito ang manager. Trabaho siya, manager, bam. Okay ba? Kay bao siya, pero ang iyang kilagutan, sige, paso-paso, ako angay, kay batig naong, mas gwapo ko siya, ilis na ko sila. Siya manager niya, siya boy, katong manager mo, janitor. Oh, ato ni buhat na, dong, kay, gi-eskwelahan man nandiya yung pagka-manager. Ikaw, wapa ka siguro kay eskwela, dong. Mao na nga, inaana ka, janitor ka, kasi unang driver pa kabal-habal, driver pa ka siguro, dili ka nang tig-deliver, ayaw ka suko nga inaana, kay natural mo na, imuham ng dako. Suko man siya bang? Unsa man, be? Mao lagi nga kung manarbaho gud kita, naamagod kita labaw ug atong limitahan nga ato ang kinaiya labi na og hawd tas ato pero nang narbaho kita masunod dito kay sa atong trabaho namang may mga policies. Doon na may mga pulisiya, doon na may mga subayon nga mga pamalaod. Pananglitan og dili ni makaya nga nga regulyat, dili lang siya mga amo, dili lang siya manarbaho. Dili lang siya manarbaho kay kanang naang dili man siya kapugong sa iyong kaugalingon. Sige ba, bisag sa pa niya. Dili ba sad kani siya high blood? High blood? Dili ba kani siya high blood nga di man sa Muro ko man control? siguro ba? Kaya normal raman niya. Ang iyarang utok ni Bridja. Mabitan ningon siya siya kuliyon. Di ka ko amaw. Gano'n na siya? Wa siya katagaan niya? O siya katagaan niya. Di ka ko amaw. Anong baliwa raman ako. Unsa gani ito'y kanang seminar mahitungod aning ato kini atong pagpanarbaho niya kanang maka-adjust. Sa to'y murag dunay seminar ka sa natong titulan mo tong murag personal enhancement. Mao ba to? Nakalimot ko ba sa Isa may seminar na to ato ba? Murag kalimot ko na. basta Dugay na kayo? Dili pa kayo rugay. Katong dito gani sa Carmen Beach ba to? Dili ba to sa Talisay sa Tropicana? Basta murag ingon ana pag orient nimo ba nga unsa imong kinaiya kun makikatubang ka og mga dagkong tao, asa nimo ibutang ang imong asa nimo ilugar ang imong kaugalingon. Wa man tingali ka na, Murag lain. Bro sa inyo ha siguro ng kuan ba? Wa, tanan. Basin, no? Pero sa ako naging nga, apreha ko na nang ug-ari lang kas tinamban. Tinamban. Gagmay patang bata, mga Amerikana. Ay mo pagkiyat kay dili ni atong bahay. Tinamban. Mo naging na lang bitaw, no? Og sa Bisaya nga pagkasabot. Ya kini siya murag di man di sa Simple nga tinamban. Bam ka ng pagkamin sa imong labaw ni mo edad. Kanang magguwang nimo, mamin yung ka. Mao na importante karon asa mo mamin mo. Pero kini ka ba naggulyat murag di ni madag inana oy. Dili, Iya jining koan. Listen na. Anang murag dunay gamay. Iya nga dunay gamay. Murag dunay gamay. Ang Gamay sin- lang ha, gamay lang. Ang atong Di ako ikaw sa Ate Pres nga trabaho ni siya kuan. Awan lang niya gisuwat dire. Trabaho ni siya dito sa MEPS. Karon kada adto niya dito so niya. Rikisahon gyud siya. Tagtangon niya pa rikisahon. Mo maglay may Oo, tabo. mo rikisahon. Ha? Tisar ko brad. Kada ari na ko rikisahon mo ninyo. Usa may kawaton ako sa amo dadol ko dito. Eksakto oy. Uy, eksakto ya. Di ana siya. Nga Usa may kawaton ako sa di amo dadol ko dire. Di kan sa sabay good. Nya nganong kisaw ka lang magawa gi ka trabaho. Manay ang nga Siya kisaw. sa unda ko ni trabaho. Ni unda siya Ate Pres. Mao ni. apan sa meron mo pag-abot sa Manila, ignoy di kay Mr. Ay, Nan. doy kita. Sakay gidamit sa mo amo Hindi, dito sa pikas niyang igsuon na nakay mig elevator. Ingon na yung taga-amo. Dito kuan ba kita ako nanakay man min. Unsa man sa puro magkasilyas ka mo dalagan. Elevator. Ay kanalang dryer bam nga dito pagkadto to sa Manila na tinitit gipanto mo gyud lang ni Sir Eric la ni amo. Dito Pag-injay pa to og Sir Hindre. dito sa Bagyo. Dito tas Bagyo kita Anya. ba Ate Pres? Wa ko Oo nga kuyo ka to Ate Pres. kita- Kanalang dryer ba nga sa McDonald dito nanamay dryer sila yun rin sa tuwa pa man. pa maabot. Oh, di nang hunaw ko pag hunaw nako tanaw nako sa tao nga kana mo sa dito di. Wow, ipislit ang niya katukos sa ipislit. Paungsan ikaw ako ni pislit pag pislit ako dugyan kayo paung dugyan kayo. Kusa ko di pagpaung. Kay ilayo na yan ka mo. Dili, wapa gito ba? Katong pislit-pislit pa na ibuton ba? Ako ipislit ko. Saan ka nang abi na ko mapawra pa? Isa mo nilong ka nung kay. Ako kayo ani sa ulong ka. Kuyawan mo ko magawa sa tipis mo sige andar. Ibto bitaw na. Ginoo. Kuya sa akong brother na ko ba? Kana bitang mo inom nga murag fountain. Na tumban diri sa kubos. Na inom siya. Sin ang iyang baba isaw niya sa pagwa man di agas. Di balik sa lingkod. Nagtato doon ay tao niya na. Wasa kita nga gitumban eh. Agas man. Di kano ba nang agas? Balik sa siya wa Japon. Ikatulo na niyang tanaw kay gi tumban man. Sige, balik-balik. Sige, balik-balik. O di agas. Nakainom siya. Nagkainom siya na Okay, dugay. natumban man. Kaya nakakita mo siya katumban.
Ari tang nonoy, ari tang nonoy. Balik ta. Pare nonoy. Noy, dili na lang ka manarbaho. Mauna nga, dili ka ka mo respetar sa imong labaw. Pero kanis pa rin nun, Kung yun na ito, lang ka sa inyo, ito, katungingon niya nga, maghabal-habal, makatun siya gulyat, dito na lang ka, kaya wa may magmandar ni mo. Kay, manarbaho ka, yan yung manager, bati ugnaong, mas gwapo pa ka sa manager, imo mga ino nga, undang niya ako yung manager. Ayaw, gisulti nga personal anaon ni mo kay supon dito. Bukan ka. Oo. Kita si Ate Pres. Pero once nga masuot ka og trabaho, murag i-orient pa na sila gulyat sa ilang superior, silang, Basin siguro, Bamoy. Pero kani siya, Adi, iya, madaoy. Pagkasuod og trabaho, diretso naman to siya sa gitabangan to siya ang amigo. Oh, siguro. nya kay siya man gud mismo may napadaan nga suwat nga ug mao na nga dili nimo kaya no nga ingon ana ang tratar so sa kalabaw nimo sa imong trabahoan. Ay nalapon man trabaho maglihok na lagi mo. Oh. magnegosyo Oh, ka bitaw, ba? negosyo Sa imong ka. paghabal-habal nga makakwarta ka, makakita ka og unsay maayo kaysa mo narbaho kang dili makakaantos og nailabaw nimo. Pero problema gyapon magnegosyo siya nya na mga customer. Nya kuan man siya lang, bigat murag kanang kuan siya no kanang suplado. Oh. Pulan ni si Ate Pres kay Kanang nandre siya ang istorya Ate mangita Pres. siya kuan ba? Tungod siya katapulan, gikan sila naigod, wa sila kita, na may binatay, di kuyog sila dito. Nya. Kay parang makasnack. Ay. Kay nakilag siya sa kilid. Hilag siya bayo kay parang pasnak sila. Sus ingon tao siyang, Brad, di ano siya, boy, nga doon siya. Brad, di mo lalaki, Bay. ako ng lula. Mao lagi nga diretso ang istorya Goliath. Dili gud maayo. Hila, lagi. Diretso ang istorya Goliath, dili gud maayo. Noy ang imong buhaton sa iyong buntag nagmata nimo. Ampo pangayo sa Ginoo lamdagan ko si maayo nimong buhaton aron dili ka kanunay masayop sa imong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Okay, Kaya ko doon. Kuna ko ang paso. Subscribe to Dramaturgo.